Gitambungan sa managlahing free diving organizations sa Intiro, Mindanao ay kaduhang Bay Deep Free Diving Festival sa Pujada Bay sa Mati City, Davao Oriental kagahapong adlaw, Hunyo 18. Kauban ang Glide Free Diving and Spearfishing gikan sa Samal Island, North Mind Free Diving gikan sa Cagayan de Oro, OBX sa Tagum ug Davao, Sarbay Free Divers gikan sa Jensan ug Sarangani, Dive Tabay ug Blue Home Free Diving gikan sa Davao ug ang Saum gikan sa Davao Oriental. Gitunong sa ika-20th Pujada Bay Festival Celebration ang gihimong free diving. Kapin 70 ka mga partisipante ang misalom sa Pujada Bay, Waniban Island ug sa The Walls sa Blue Bless Resort. Tinguha sa free diving festival nga mailhan ang Mati City isip usa ka free diving spot sa Mindanao nga dakong tabang sa pagpalambo sa sektor sa turismo sa syudad. Gilauman sa mga misalmot sa aktibidad ang pagpahigayon og free diving competition sa Mati City nga mao karoy gipangandaman o gipresenta sa Saum Davao Oriental sa lokal nga gobyerno ug sa miorganisa sa Bay Deep Mati. Sumala sa City Tourism Office, aduna pay daghang plano nga ilang buhaton kabahin sa free diving, lakip na ang scuba diving sa Mati City. Mipadayag sa ilang pagpasalamat sa lokal nga gobyerno ang mga partisipante, ilabi na sa City Tourism Office sa ilang free fun diving experience sa Pujada Bay. Naghinam-hinam na sab ang mga managlahing free diving organizations sa Mindanao alang sa maabot pa nga free diving festivals. Ang Pujada Bay ang giilang most beautiful bays in the world. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.